Sa paglakaw nining mga gabon sa kalangiton, sama sa isa ka pagbaklay kauban ka padulong ngadto sa kalipayon. Ang bidlisiw sa adlaw kanunay gayud sa ato nga magasiga, kay ikaw sa tunhay mao ang akong gugma. Wala ko na matyagan nga ikaw mubaot niining akong kinabuhi. Wala ko usab damha nga ang akong kasing-kasing sa imo diay mulingi. Karon ang dagat dili na hintawon parat, kay ikaw man ang akong gugma. Busa dili gayud ti kaipahilak. Ang matag gabi na ko karon dili na matugnaw. Mahitungod sa imong gugma nga sa tanan gayud nagpatigbabaw. Ang gubot nga butang ginabago mo, ikaw ra gayud ako ug ikaw ginahigugma ako kagahapon karon og hangtod sa ugma. Sa mainit mo nga mga gakos, sa matamis mong mga halok. Sa maanyag mong pagngisi, mawagtang diritso ang akong pagkalagot. Gikinahanglan ta ka sa masahangin tubig uguban pa. Kay ikaw sa tunhay mao ang akong gugma. Dili na ako mulang binggit pa ngadto sa uban nga dalan, kay nagakuyog naman kita nga nagalakaw nganhi sa kahangturan. Paminawa ang tanan ko nga gipangsulti kay tinuod ka ni sila. Nganong mamakak man lugar ako, nga ikaw man sa tunhay mao ang akong gugma.